Now, arita may gasto dugang hisgutanan, si Diskaya may gila patingguula da in taon na mga kagalaan, oy. Nga unang nakuha sa Bureau of Customs kadto tuang 12 ka mga sakinan. Unya laing 16 ka mga sakinan nakuha ang mga luxury cars. Unya noon sa bang hitabuan dekin? Sa Sugbo day no ni amay tigbaligyag sakyanan sa Sugbo nga maoy gikuhaan ni Diskaya sa usa siya mga sakyanan dekin? Straight to the point. Ay usa sa mga luxury nga sakyanan mahigala ni ining matawag na to si Sara Diskaya gipalit mga higala sa usa ka Sugboanon nga dili sakyanan. Straight to the point. Agroy ato ning tagag-pagtagad mahigala unsa man ning kalakiha? Indutar ba mga sakyanan oy? Mga kuan gyud, mga high-end. Mga high-end. So makakita kay ni Diskaya uban sa mga high-end nga sakyanan. Mao man iyang giingon day nga nganong na kay mga high-end sakyanan aron kuno nga saligan siya nga doon na say capacity. So ikaw may politiko, ikaw maoy nagpasiliti taga DPWH, imo siguro oning niya kay tan-aw nimo kompleto man. Dunay capacity so ma-advance na tadaan. Kay dunay mga nakasulti nato nga kini mga kontraktor miingon po kada bang off the record lang sila ha. Ingon sila nga amo baya di bay lalim sa mong kabahin kay kami ra bay namuhunan. Amay mas dako paginansya na mo ang mga way puhunan mas dako paginansya. I-advance pag yun. Wa pa gani sugdi ang project indekin na advance na mga higala ang komisyon. Sigurado gini pagtanaw Diskaya medyo may tubig-tubigan man okay na sure ball ng ato din dapita. Pertin pagka surbula na atong isgutan pero dili pa mga higala atong katong investigation na sa tanim sa ato lang sa ikuan na itong mga isyu sa katong investigation na sa o kini bitong Diskaya dunay Cebu importer ngani na report naman day Cebu importer nga kining ginganlan og Harold Go. Straight to the point. Na drug ining maong mga luxury cars ni ining Diskaya. Kini si Harold Go inday kini unsa man ni Harold Kendrick Go. Igon sa man niya kining konsyal sa Cebu City no. Igon sa man niya si Harold Go o kini si Konsehal Harold Kendrick Go. Kining ako gini personalan kaya mo ko kailan ninyo o ganita maka wa gani ko bisig kalamano na lang ni ining Konsehal Harold Kendrick Go day. Mo ba na iya nga tinuod? Wa ako makalamano ani bisig lamano lang nidagan man pagka-konsehal sa Cebu. Wa gyud no? So klaro lang wa tay personalan ani kay umo ka meet pa ganin nila. Unya unsa man ni si Harold Go, Konsehal Harold Kendrick Go, imo kunong amahan di lang po ta makatuo dayon pero mamay ilang sulti nako. Pero pareha man gud mo apelyido. Dunay daghang naghunghong nako iyan ang papa. Murag maapil inig imbisigar inig kalakiha. Kay kining importer man din day. Na drug ining investigation na Diskaya. Kay ang Bureau of Customs palapad silang investigation ining multi-million peso luxury car collection. Nining controversial nga flood control contractor nga mahigala nga si Curly o si Sara Diskaya nga diin naka-apil ni kapalit mahigala ni Harold Go nga Sugboanon nga dealer sa sakyanan. Straight to the point. Ayay. Unya, si Go, na-identify ni as the owner ni ining Auto Arc, usa sa mga upscale car suppliers, allegedly top mga higala ni ining mga Diskaya to acquire high-end vehicles. Straight to the point. O ni ron. Si Sara Diskaya herself, mitistigo mga higala. Sa Senate, nga ang ilang luxury fleet nga nag-appeal ining Rolls-Royce, Bentley, GMC, kini mga Cadillac
Escalade o uban nga mga grabe nga mga brand gikan sa Auto Art and Freebill Enterprises. Nga ang tagiya din ng Auto Art inday, uy, si Harold Go man di ay. Straight to the point. Di gin magpalupig ning subuanon sa kasikat ini mga issues. Paghisgot mga higala og flood control project, sa top 10 mga higala nakakuha, ang Sugbo nag second gyud ta. Dili ta top 10 sa kinini ang provinces nga grabe ang baha. Pero second ta nga nakakuha mahigala og mga projects. Liman ka na ni store? Di gid mo palupig di mga Sugboanon da. Sagdi lang ang top 1 day. Ang top 1 kay tinuod man nga bahaunon sila. Ang Sugbo wa maapil sa top 10 ba? Bahaunon gud ta pero na may top 10 nga bahaunon yun. Pero bisag dili ta top 10 sa bahaunon, top 2 ta sa nakakuha project. Unya wa pud magpalupig ato mga contractors kay top 4 pod ang QM Builders. Pagkabulyaso sa mga sakyanan mahigala, pagkabulyaso sa pickup, uy, ang labaw pickup taga Sugbo man des Dr. Engineer Dakay. Yata kay kung di palupig yung Sugboanon gid da. Pag-abot sa mga sakyanan, uy, diri man di ay po taga Sugbo Auto Art Agoroy si Hendrik. Dili si Harold Go. Harold Go. Iyan ang anak si Hendrik matud pa sa akong nakuhang report. Si Consul Hendrik, Harold Hendrik Go iyang anak. Pero di lang kay ko mo confirm gid anak kay paliham sa apelyido. Kay di ko mga tao no daga kay musulti na kong confirm lagi na attorney ko ayo sa lagi kay wa man tay kuan ana no. Pero yung lang nga mao lagi gid iya lagi na papa. Kaya palupig. Kaya ang sakyanan mga higala ini di ay ni kinini ang Diskaya. Ipalit sa Sugboanong dealer. Diya ka kaingon dahil kining Sugboanon di magpalupig.